Pila ra man tay sweldo sa katabang unya magunahuna pag yun mo palit og nani nga bag. Ha? Walay katabang nga makapalit ingon ani. Or ka ng mga ultimura kaayo, walay makapalit ani nga mahalon nga bag, di mo kapalit. Hoy kamo ba? Ngano mga ambisyon man mo nga mo palit mo og mahalon nga bag, ha? Sama ni akong bag oh. Mahalon. Ning kantidad siya og 3.5 million. Unya mangandoy mo nga mo kapalit mo yun ani nga bag. Tama ng taon mo, oy, ultimo ra kaayo mo. Unya mangandoy pag yun mo nga makapalit mo ani nga bag. Ug yun sa man yung paghuna-huna in taon day, ha? Pila ra man tay sweldo sa katabang unya maghuna-huna pag yun mo palit og nani nga bag. Ha? Istoryanta mo ha. Ang pwede makapalit ani ha nga mahalon nga bag sama ra nako. Kanang mga dato ra jud ang pwede makapalit ani ha. Walay katabang nga makapalit ingon ani. Or kanang mga ultimura kaayo, walay makapalit ani nga mahalon nga bag, di mo kapalit. Mga dato ra jud ang pwede. Una-unaan ninyo, pila ra taw sweldo ninyo. Unya mangandoy pag yun mo nga mo palit og mahalon nga bag. Ya dili man gyapon na ninyo kuan. Dili man na bagay sa inyo ha. Bagay ra ni ang mga mahalon nga bag sama na ako. Oh, sama na ako nga dato nya gwapa. Gwapa nga ani oh. Di ba? Bagay-bagay na. Bagay-bagay ra ng bag. Nya kamo unsa ra man ta mo daginuton man kana inyong dagway. Unya gusto pa gyud mo mukuan og bag nga mahalon. Tambag nang ako ni sa inyo hahan mga inday ha. Kanang inyong sweldo tiguma na ninyo. Ayaw mo pangambisyon nga makapalit mo og mahalon nga bag. Ako pa ninyo day, kanang mga sweldo tigumo ninyo, itabang nas ninyo sa inyong pamilya, ha? Aron makakuan mo og negosyo. Ay, ayaw ninyo huna-huna nga maggusto mo palit ani nga mahalon nga bag. Ha? Kay dili gini bagay sa inyo ha. Tiguma inyong kwarta. Tiguma. Paghuman, itabang niyo sa inyong pamilya. Ayan na yung hunahuna ang mga nandoy mag-ani nga mahalon nga bag. Ha? Mo na isod sa inyong hunahuna. Og dili ninyo kaya, ayaw mo pangambisyon. Ha? Nga makapalit mo yun ani nga mahalon nga bag. Ha? Kwintahan niyo og sakto kay wala man mo nagnegosyo. Nanarbaho raman mo, ultimo raman inyo ang sweldo. Mo na ayaw mo pangambisyon nga mo palit mo mahalon nga bag. Ha?